Tay, mayong hapon. Ang hapon po, sir. Nagunsa man ka dire? Relax lang, sir. Nag-relax ka? Asa man nagkagikan? Kami talaga pagkaon. Nangita kag pagkaon? Unsa man ang sulod sa imong sakubag tay? Saging lagi o karlang Saging, saging karlang og tubig? Apa man nagikan imong saging? Ikan lagi dito sa uma. Sa umagikan? Imuha nang kaugalingong saging? Napa kay pamilya tay? Wala na. Naminyo na sila tanan. Naminyo na ang imong mga anak. Pero napa kay asawa karon? Patay na po. Patay na imong asawa. Okay, bali ikaw lang nagpuyo sa inyong balay, isa. Ako na lang isa. Unsa may laing panginabuhi po di mo tay? Lumar-lumar lang. Pila na may edad di mo karon tay? 74. 74 na ka. Pero musaka pa gyapon gagbukid. Sakag, bukid. Kaya may lain. Trabaho di. Sakan lang gid tay no. Sa kakaon. Sus taon pod eh. Unya karon tay kanang imong saging tay imo nang gibaligya. Maligyaw na ano palit. Ug walay mo palit. Kanon na lang. Kanon na lang nimo. Kuan. Walay mo palit. Way mo palit kay may na lang pod mahalin palit og bugas. Oh. Ug di mahalin kanon. Yung kanon na lang. Sus taon pod ay. Sige katay. Ani na lang. Okay ra sa imuha nga ako'y mo palitan na imong saging. Pila may baligyan nimo nang saging be habo abe. Pila baligyan nimo na. Sa pila na ba kasipit tay? Duha man ni. Duha ra kasipit. Nagkonbaon pa jud daw sa ating tubig o. Pila mang sipi ana tay? Kana pila mang sipi sa imong saging? Kana ra saging akong paliton. Sige. Pila mang sipi ana? 30 man kilo ani. Tag 30 kilo. Kana mga isa ra man ka kilo. Paliton mo ng 30 pesos. Okay ra sa imo ha? Okay ra. Ha? Okay. Paliton mo ng 30. Oh, nakay sinsilyo. Nawa pod lagi. Opo guys, sinsilyo. Pod lagi silyo. Sige, ano lang tayo. Imuha lang na. May na lang makapalit kag bugas. Salamat. Paano ba ta? Salamat. Ipalit na mo bugas ha. Mm. Napa Dungagi na pong palit kag bugas. Salamat sir. Wala problema tayo ha. Pagpalit na mong sudan tayo. Ha? Daghano sir. Salamat. Sige lang tayo. Ampo lang Ginoo sa tong kalisod tayo ha. Salamat kaayo. Wala problema tayo. Ang importante tayo nga sa atong kalisod, di lang ta mawala og pagsalig sa kahitasan. No, kay mo ra man ay nagkabalo sa ato atanan. Og mo ron po na nag-guide sa tuwa, di ba? Maabot ang panahon tayo nga buligan na kas Ginoo tayo. Mo na gingon tayo, bahalag saging atong gikaon. Ang importante maayo ang lawas. Bahalag pobre. Una-una mo tayo, pila edad di mo karon? 74. 74 pero baskog pa kay ka ba? Musaka pa kag bukid. Musaka yun naman. Ang mga tag pangonsumo ana. Mo gyud tay. Nya tay, mo to ha di na ko magdugay, mo relax ka diha. Malakas. Sige, mo agtos ako. Amping-amping di tay ha tay. Mat. Sige, amping.